Araw na mga basire, malayo na mo dire. Kusgag bagting na bibigol, my love. Kaya para mo palayo ang mga masamang espiritu. Yes, mo na mas ka, number na yung Baby girl, asan mo ito mo igagaw? Dugay gani. Kung mga buta mga pasyente ka ron, di na nato ito magamit. Ano naman to? Kabalo na magkaya ito sa sayang trabaho. Oh, kay ba na to? Hag kay mo acting. Uy, go! Dugaya, pwede mo naabot, uy! Abisyalas, mapas niya! Wala ganyan na hulat, gaw? Ay, sorry kay gaw. Ikaw, dugay ka, adyo ka ganyan na lang, paabot nimo. Gaw, pwede mo utana, gaw? Kasi trabaho na ko dire. Dako ka, adyo income, diri bagay, adyo ka ani. Baby girl, muna na yung magagaw? Kasi tirada na, gaw. Manambalay ni Gaw, mo niya mo pangwarta diri. Sa akong trabaho, gaw? Ikaw ang kapre! Dili ko kuya, uy. Joke lang! Ikaw ang pasyente dire. Piki nga pasyente. Para mo to, mga client Gaw ba nga tinuod ta? Bingo! Bingo! May client Gaw, pwesto Gaw! Lingkod! Ang paaso! Sa man eh. Ay! No! Ay! Ayaw ba? Gaw, focus lang ha, maminaw na ho. Sa man eh. Sa gaw? May ngapon, mga mal! Magpatambal ni! Klaro na kayo, nanay ni Safi, ana. Sa man eh, gaw? Sapi-sapi lagi. Basta Gaw, paminaw ra lagi na ho. Hulat lang mo, ha? Kaya na may pasyente. Ha, ako? Wala pa kay sakit. Nakay sakit, nakay sakit. Nada ko sakit. Ay, pangitik niya. Gigitik ko. Gisaniban ka, gisaniban ka. Saniban ko? Hoy, simba ko. Gago, boy ko pa kung langibo. Bukan eh. Klaro kayo, gisaniban ka! Gisaniban ka, Lucifer! Wala man. Gisaniban, ay nasa pamakak. Awa na, oh! May pangalan ni mo. Gisaniban ka, pagkirig-kirig di ha. Hindi, dili ta maingon ani, madayunan ganito. Atik ka pa, acting bang. Normal naman na mahaman. Nasaniban lagi na, patugaan ko si tinuod pangalan na niya. Kasi pangalan yun ni mo tinuod. Marikar. Dili. Tinood, oh, giliog na ka ng tinood. Marikar. Ay, si pamakak ka. Si Lucifer ka. Pangatanan pa nimo, Marikar ka ba? Sinisipir ka bang. Tinuod lagi, promise. Mo na nakawata sa NSO. Gisaniban ka ba, ayaw may pakauwawi. Pamakak ka. Ay, ko pala guta espirituha ka. Layas yung lawat. Ayaw na kasi manggitik ko na kagbukang niyo. Gago mo ko iti. Padlugan ni. Ulawan tayo ni ba? Gaw, kisapian ka ba? Sabay-sabay ra ba? Gaw, di lagi ko masapian. Tagaan lang ko kasimba. Ay, sig pamakak! Kaya walay kasimbang ang mga demonyo! Hala, ito rin demonyo. Gaw, pagtarong balingkod diri ba? Mga mal, dali ba? Gisaniban na yung suno. Lingkod, ay kong palaguta. Ilabay tayo sa imperno. Tarong akong tubag. Unsay pangalan ni mo? Hala, si Marikar gani no. Balik-balik. Sunga lang. Si Lucifer lagi ka, Gaw. Gaw, pugson lagi ni mo, gaw. Si Marikar ko. Nanikilaro si Pepe, pero silingan na mo sa una. Sobra na ka, masuko juga di mo ni. Layas! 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 Syagit, Gaw. Sunog! Sunog! Okay ra, sunog. Asay sunog, Gaw. Di ba, na Lucifer, na sunog. O, di, tama ra. Mga mal, pabangin na mi bo. Paso makabay ko kapilan eh. Hala, inuwara ng trabaho ha. Gusto mo nang dira, ah. Tay, pagkirig-kirig ba para makakwarta ta? Whole body ang kirig. Oh, tanan lawas. Kinig ha? Maulian ka karon ha? Maulian ka. Inipislit ako sa imo ha, maulian ka ha? Sige, sir, sige. Abis ka, layas na! Sabi ka, ito pa na ayaw. Sige pa. Gaw! Sakto na, Gaw! Ay, napagpasikat! Ay, dili man ni mo legit diri aday kay wala man na ayo. Ulat lang, brad. Kaya mong igsoon, ayuhon ko na ron. Ya! Ayaw naman kuya. Naulian na ka, Birino. Sunda ko na yung kagaw. Nyaki kagaw! Ibalis ako ka!